Sa tuwang kinabuhi, mintras buhi pa ta naghantag mga problema, mga pagsulay nga naagian. Pero kato nga mga pagsulay, nakaya na to. Pero moabot juday ang time na agiday pagsulay nga dili jud nimo makaya tungod kay tawo rata. No? Ang uban maka-judge sila kung unsa ka. Pero wala sila kabalo kung unsa nakabugat ang imong gidala, imong gisakripisyo sa imong kinabuhi, wala sila kabalo. Pero mo judge sila tungod kay siguro ang ilang kinabuhi okay, malipayon. Pero wala sila kabalo kung unsa na sa imong mga problema, imong mga gidala sa imong gibati. Mana kung ikaw karon, kung maayo ang imong kahimtang, malipayon ka. Ayaw pag-judge o sa katao kay malay mo one day ikaw pod